Jennifer Orbes, and this is our negosyo. Hi guys, this is Nedled S. Aleson from Sugbua. This is my negosyo. Welcome to Pongko Tapoy! Hi, ako day si Poy. Welcome to Sugbua. Ginabot is mauna siya ang kanang bituka sa baboy. Tuslubua is nag-originated yun siya sa Pasay. Sila dyan nakauna ni and mo ni siya ang pinaka main jud nga kuha niya ingredients is ang utok. Lami ang Cebu street food kay tungod sa kabarato sa iyahang kuan, barato, budget friendly, then kanang ang iyang taste is pasok jud siya sa panlasa sa Pinoy. Lami ang Cebuano street food kay tungod na hug na ni siya og kuha na to kaning signature food and the same time kanang mangita jud ka sa lasa sa mga street food kaysa mga dagong restaurant. Ako si Jennifer Orbes. Before, nag-work ko as hotelier as sa F&B department. Way back 2019, akong sister is uli gikan sa Singapore. And then, pag uli niya, nag-crave siya o kanang pungko-pungko. Since diri sa Lapu-Lapu is kanang limited naman kayo ang pungko-pungko. Mo to naka-realize, dito siya naka-realize na kanang why not nga mag-open mig business nga pungko-pungko. Then mo to nakakuan mi nga kanang bitaw no, why not since gamay ra man siya kay nag-offer diri sa Lapu-Lapu, magpungko-pungko ta. Na kung papa niya na din siya kanang sige unya ato da yung pangalan og pungko tapoy. Nya every time na mo kaon atong tawgon, "Poy, ali poy, kaon tapoy." Moto, so instead of gamito na mo ang word na buy, amo gigamit ang poy which is ang nickname sa akong brother, younger brother nga si Chepoy. Actually, ang business is mostly is mga family members na namo. Since di ba pagsud sa 2020 is naabot man ang pandemic. So kami mostly namo is hoteliers. Gikan sa akong sister, akong uncle, then ako ang partner, mga hoteliers mi. Then pag-abot sa pandemic, dito na murag na medyo na stop of pila ka months since kanang daghan man mi kanang time nya sayang pud ang mga skills nga naa sa mga kauban sa akong family members para pud magamit. Among pupupun ko style is cook to order me.
every time mo dine si guest, mo order siya, una pa na mo siya lutuon. So fresh jud siya pagka-serve. Then aside ana is gusto po na mo nga ma-experience po sa mong customers ang local vibes sa Pungko Tapoy. Assure me nga limpyo jud siya kay in the first place gikuan jud namo nga gi-assure jud namo ang cleanliness gikan sa preparation palangdaan until sa time nga sa storage sa pag-serve nakaset jud siya nga kung unsay imong order imuha siya ang salain nimo nga kanang kauban lahi sad siya dili siya ingon nga sharing siya sa isa ka sudanan niya magpuli-puli mo kuha dili. So mas makaingon jud ka nga mas safe si Pungko Tapoy makaingon nga safe jud ta especially this pandemic. From the very start pa lang daan, ikaabot ni ginabot, i-froze na namo siya, i-wash. Then after is, i-boil na namo siya for 1 hour para jud muhumok siya, dili siya hunit inikakaon. Right after ana niya is, i-mix na namo siya with the dough. Then i-pre-cook namo siya. Then pag pre-cook namo niya is, kanang store na namo siya, i-keep jud na namo siya sa sakto nga temperature sa freezer. And then kung naay mo order, that's the time nga ang katong gi-pre-cook na mo, kato na sa danga mo ang gamiton nga lutoon. So sure jud siya nga luto jud siya. Gi-upgrade na mo ang amoang dishes like ang ginabot into kanang gibutangan na mo siya og mga flavors like chili garlic and barbecue para unique og malahi sad siya. Sa chili garlic, nagmix jud mi niya og kanang garlic and chilies, amo jud siyang gi-blend with a blow. And then gi-mix namo, then after niya og fry, pagluto niya, butangan pa jud na namo siya og chili powder. Ang sa barbecue naman, nagamit mi o kanang barbecue powder. Aside sa flavored ginabot namin nguyong, siomai, kwek-kwek, tempura, longganisa, and then nasad mi tuslog buwa. Tanan na mong product is homemade, except na lang sa tempura and longganisa. Sa amo apong nguyong, ang among gigamit is ang ubod sa lubi. Sa pagluto na mo niya, para muhumok sa jud ang iyang ubod, ni kuan pod siya o mabot pod siya og 1 hour sa pagluto namo niya. From then after ana amo na siyang i-cool down, i-lower na mo ang temperature before na mo siya i-store para safe ang iyang temperature, dili siya madaot. Ang lumpia sa tawgi, among lumpiang tawgi is everyday na mo siya ginahimo jud kay ang tawgi manggod medyo dali ra siya mo lagom, so everyday may galukot ana niya. Nag-offer ko di ay ang Pungko Tapoy og unlimited street food and also ice scramble, which is katong known sa school before, katong pink og color nga ice scramble. Then nag-serve mi ato in flavors like classic, ube and pandan.
Ang street food na mo, ang sud niya is nguyong kwek-kwek, longganisa, tempura, chicken nga backbones, and with rice na siya, unlimited. My name is Ned Lloyd S. Alison. Sa akong background is wala ko katry og trabaho. Kay kuan ako kutob senior high. Nya after that, pag katong nag-lockdown, pag COVID, daghan gyud ko naagian nga negosyo, nakatry ko kaning scallops, kaning aligi nga crab baligya, nya shawarma, nya until takoyaki sad mi katong na mga bibi octopus sa babaw. Until naka-decide mi sa akong wife kay magnegosyo mi diri ni try lang mi. So mo to nangayo og mga recipe sa akong kaila about aning toslobuan na mo sa puzzle. After na mo to iya akong gitagaan og kuan recipe niya akong gitry kaon-kaon na mi sa akong asawa sa balay until namian man mi. So amo gipagawas. So good ni siya pa January 13, 2021 nya maong sugbuwa siya ma'am kay means sugbo, Cebu, buwa. Famous food na to is toslobuwa. Mana siya sugbuwa. Humanan na, tanaw na mo ang ubang tao kay para magmapulaan. So ni hatag mig laing-laing variety para di sila mapulaan. Na may kato crabs buwa, shrimp buwa o beef pares buwa. Ang kanang beef pares buwa ma'am kay gikan jud ni siya sa kuan sa Manila. Retero style ni siya ma'am. Kay two types man ang beef pares ma'am. Naitay beef pares nga sa kanto ang gitawag na katong tag 50 or 45 nga kana kaning galabi lang ang sabaw ma'am. Nya human ang retero style kay gamay ra siya sabaw nya sticky siya ma'am. Nya daghan siya unod. Muna siya ingon na. So akong gi-combine ang Cebuano ug ang Manila. Ang Cebuano stand up for puso nya ang kaning beef pares ma'am kay sa Manila. So akong gi-combine so daghan man nakauyon diri. So among gi-continue. First, ang pinaka main ingredients jud ma'am ang pig's brain. Human garlic and onion nya kani mausad ni ma'am makapadaglami ang kinupsan nga mantika nya nay soy sauce, pepper o chili powder nya beef broth sa uban pork broth man amo kay para unique mi beef broth o ground pork. First, butang kag oil nya, gisalon nimo ang mga lamas. Next kay ang utok, imo sad gisalon siya kay para ma-infuse jud ang lasa sa utok. After na butangan nimo soy sauce nya gisal gamay nya after butang ka aning beef broth nya hinaynayon na nimo butang siya ma'am until siya mo sakto lang gani ang texture. Nya human bukal na siya, buwa na, mana na siya gitawag ito sila buwa, kaya magbuwa na siya. After na, imo na din siya i-dip sa puso. Ano siya ma'am? Ang shrimp ma'am is, mawag gyapon siya nga pagkaluto ma'am, maguna gyapon ng oil, garlic, gisal niya. Human ang kuan dayon kaning shrimp gisalon sad siya. O ang crab hasta ang utok. Nya human na ma'am kay nasa siya iyang sabaw nya hinahinayan sa bubo nya after yan na butangan sa soy sauce. Mao na siya ma'am. Nya among beef pares ma'am kay depende na sa mukaon kay tinimplada naman daan niya sabaw ma'am. Sa mukaon na kung ganan siya halang, ganan ba siya parat. Enjoy mo gud kay siya kanon ma'am kung sa Korea nay sangyupsal
Sa Cebu sad nasa tay gitawag nga Toslobuwa. Marag banding magud sa Filipino ma'am samtang galuto, mag-istorya or mag-inom. Nasad mi kuan ma'am kaning mga bone marrow series nga nasad mi kana mga burger steak with bone marrow, ribs with bone marrow, gambas with bone marrow, belly with bone marrow, rib pares with bone marrow. Nga nasad mi ma'am overload mommy with bone marrow. Nasad mi mozzarella series. Ang moza kay gi kamo na mo straight siya na mo lanay magpadalang mig mga ingon ani burner niya kamo na mo lanay siya ang cheese niya, kamara mo kuan mo stretch. For me, ma'am, kay kuan jud kayo ko ma'am, kanang desidido jud kay ko magnegosyo kay sa una man gud katong wala pa ko'y baby ma'am kay okay ra jud kay nako ma'am, wala ko'y trabaho, wala ko'y kuan, total naman silang mama. So, mo na siya na until the point na nakoy baby. So, na ningkamot jud ko ni maka-establish ko kay para sa akong baby kay ganan ko akong anak dili mi maglisod makahatagog sakto niya nga future man ba. Bahalag dili kay ngon dako galin, ang importante lang nga nami makaon in the same time ako ang mga crew di sa duganan nga mawagtangan sila trabaho kay tungod kay sila sa gisalig na ko man ba mo na ningkamot jud ko ma'am nga ang mga negosyo nga maglungtad jud. First of all, dapat ka nang porsigido ka. And then, love ni mo ang imong gibuhat. And then, dapat ka nang tinabangay mong tanan. And ka nang support with each other. Kung unsay ka nang gusto ninyo nga sulod nga negosyo, dili kay musod lang mo o business kay tungod ay kani kay kanang wala lang ganahan lang ko, but because musod mo ani nga business is because love ninyo ang inyong gibuhat. For me, ang tips lang jud nako siguro kay bahala na kapila pandol sa kinabuhi mo bangon gihapon og maning kamot, bahala mingon ang ubang tao nga struggle na ko kay kugnaw ba okay na nako kay namo ko inspiration akong asawa ko akong anak so naning kamot jud kog maayo nga mabuhi na ko sila. Bahala na kon sa kalisod sa panahon kay tungod COVID. So wala jud na ako ginaisip ma'am nga COVID dili na lang maning kamot. Mo na akong gihimo nga inspiration bahala na kon sa kalisod. So ako jud gibuhat ang tanan nga ma-up jud na ko ang negosyo. Sugod man nagsugod mo gud mi sa wala jud ma'am.